Kini ang akong suliran. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumangon. Kini ang akong suliran. Hilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Ako si Angelica, 15 anyos, taga Cantipla, Bukirang Bahin sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa akong amahan. Medyo wa may magkasinabot sa mga unang anak ni Papa, kay anak manggod ko ni Papa sa ikaduhan niyang asawa. Adan niyo sabdan, sugdan ko sa pagminyo nilang mama o papa nako. Ingan ini ang mga panghitabo. Sigurado kang pakaslan ko ni mo, Anton? O Mercedes, pagkasal ta, biyudo na ko. Mao nga mahimo na kong magminyo pag-usap. Pero ang upat ni mo ka mga anak. Nasugot ka sila? Wa sila'y mahimo. Desisyon ko ni. Nga gusto kong magminyo pag-usap tungod kay wa nang ilang inahan. Pero, mahadlok man kung makubuta, Antonio. Basin magtuong imong mga anak, nga kayataan mo lang ang akong giapas. Gubutit ka ayon na kung motipon ako sa inyong pamilya. Kung mo na imong gikabalakan nga matipon sa akong mga anak, o maglain ta. Maglain ta og tagaan ti kag usa ka hektarya isip bugay ko nimo sa atong pagminyo. Unsa? 11 ka hektarya ka ng akong yuta. Maong imo ng usa ka hektarya kung maminyo na ta. Musugot ka ang imong mga anak-anak? Wala lagi sila'y mahimo. Kay buhi pa ko. Ako ka na yutaa. Antonio. Ganong gipatapo ko mo pa? Gipatawag ko kamong upat ko ka mga anak, Rick. Kay ipahibaw ko ninyo nga magminyo na ko pag-usap. Magpakasal ko usap. Ha? Usoy magminyo gug ka pa. Ilisa na ni mo sa mama? Clarice, anak, patay na ang inyong inahan. Natural lang nga mangita yung kuglay ng asawa. Oh, di mi masugot ana oy nga magminyo kag usab pa. Clarice, Tinga bayagin mi nimo ha? Nga di mi gusto nga magminyo ka pag-usab. Dili nimo ilisa si mama. anak, sabta ko ninyo. Kay maay man og tigwang na gyud ko, nga giango-ango nga di na makahimo. May mga panginahanglan sab ko. Ug gusto ko nga may ikauban sa akong katigwangon. Oh. Pwede naman ka mag-uyab-uyab pa. Pero pagsal. Pagkasadon ko ninyo, unpersab ka na sa babae nga akong gikarelasyon karon. Tiguang na ko, nga magbinuang og babae. May nahitabo na namo og kinahanglan nga manubag ko. O pahibaw unta mo, nga hatagan ko og usa ka hektarya sa atong yuta ang akong pangasaunon. Isip, bugay ko niya sa among pagpakasal. Unsa? Pa, di mi musugot ana pa. Wala. Di ba musugot na pa ko eh. Yuta ba yung duha ni aning mama na? Mao kanay akong desisyon. O final na ang akong desisyon. Pa. Unya, misugot ang imong mga anak na magpakasal ta? Wa gyud. Unya, Wa sila mahimo. Desisyon ako ni. Ug supak silang taga-antika og usa ka hektaryang yuta isip pugay. uy, unya. Basta, ipadayon ta ang atong kasal o ang atong kasabutan. Dili magkababag ang ako mga anak sa akong tinguha nga pagkaslan ka, Mercedes. Magpagkasal ta, bisan way usa sa akong mga anak nga mutambong. Antonio. Nagtuman jud si Papa nga pakaslan niya ang akong mama o gitagaan niya ang akong mama og usa ka hektaryang yuta gikan sa 11 ka hektarya ng yuta isip bugay kang mama og nagpakasal sila. Di gyud maayo ang relasyon ni mama og sa mga unang anak ni Papa.
Naglain sila sa pagpuyo o hangtod nga natawo ko. O gipatawag usab ni Papa ang una niyang mga anak pagkatao na nako. Unya, Nagpatawag mo sabi mo pa? Bitaw pa. O, nganong ni-apil na yung imong asawa sa tug paragtapok? Tuhod kay asawa ko na siya. Og respetuhi ka na, Clarice. Respetuhi. Sugdi na pa. Kung unsa ning sabuta oy kay may lakaw pa ko. Nasayon magid kamo nga natawo na ang inyong igsuon sa laing inahan. Ang among anak ni Mercedes, nga si Angelica, nga iyang gikugos. Nya, Kay may igsuon naman gid mo sa laing inahan, ug samtang buhi pa ko, bahinon ko na lang daan ang akong yuta. So, maayo na pa. Hindi ta. di manggod kay imuhara ng yuta pa. Inyo man ang mama. May parte ba yaan ng yuta nga si mama ang nagpalit? Sayod gid ming inyong mga anak-anak. Mao nga tarunga gyud as pagbahin. Nga dili mi madihado nga imong mga anak nga porsoso sa unang asawa nimo. Nga usa sa naning kamot nga makayuta ang atong pamilya. Sampid lang baya ni sila. Hilom ng papa nimo, Clarice! Pa, Bisan usaon pa nimo, asawag anak ko na sila si Mercedes ug Angelica. Ug igsuon mo si Angelica. Ay, igon ta ng sakitay sulti, be. Magbahay na nagtarong sa yuta. Eh, may gusto ni Papa. Ano yan lang? Ako sa suggestion ay. Upat naming anak ni mo sa unang asawa niyo pa, o ikalima si Angelica, bahino na nato ikalima ang itong yuta. og i-apel tong usa ka ektarya nga imong gihatag aning Mercedes pa ha. Unsa? Pasensya ka na sa akong mga anak. Ilabi na kang Clarice. Kay siya manggito'y dakong supak ko nga magminyo ko pag-usap. Anya, unsaon man nato ana ha? Nga kuhaon man nilang gihatag mo na akong bugay nga yuta sa atong kasal. Iapil man nila sa pagbahin. Ayaw kabalaka ni anak. Kay may kasulatan na taana nga bugay ko kana nimo kanang usa ka ektarya yuta. Mao nga di na sila magkahilabot ni anak. Anya, unsaon man na pagpaagi ang bahin ni Angelica? Ako na mo pirma alang kang Angelica. Kay masuso pa man ni siya. Antonio, Ayaw nakabalaka. Supak man lang ako mga anak nimo. Apaniar ko alang ninyo ni Angelica. salamat Antonio. Oh, ganun niya ka, Clarice? Nagsusi ko sa atong yuta pa. Kay nagplano mi man nagsuon nga ipabuak-buak na ninamo og patituluhan. Kay deklarasyon pa man ni. Apan dili man dai ni matituluhan kay under ni sa CCPL nga yuta. Kun kanang Central Cebu Protective Landscape nga yuta. Og di ba nga 11 hectares man ni tanan? Apan nga nung 25,000 square meters raman ang lot area ani dinis deklarasyon. Years old na ko karon og 79 years old na akong papa. Nabalakan ako kung simbak ko unsay mahitabo ni papa. Samot unya mi kagubot ani taa. Mong samtang buhi pa unta si papa, gusto ko mahibaw sa klaro nga kahimtang aning taa og sa akong katungod. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsi ka ektarya tanan ang yuta ni papa. Deklarasyon ray naa namo. Kay dili ko no kini matituluhang yutaa kay under sa CCPL. Unsa may ipasabot ang CCPL nga yuta og ang among katungod? Ikaduha pangutana, sa akong nibaw-an, 11 ka ektarya kini iyang yuta. Apan nganong sa deklarasyon, 25,000 square meters naman ang lot area ini. Dako ba ang gasto kung among ipabutang sa deklarasyon nga
11 ka ektarya gid ning yuta Mga pila man sad ka ang buhisan matag tuig. Ikatulong pangutana, ang deklarasyon ining yuta nakapangan ni Papa ug gibahin-bahin na ni Papa namong 5 ka man nagsuon ni adtong pagkatao pa nako. Si Papa ang nagpirma sa akong bahin. Kung simbak ko mawa si Papa, posible ba nga mabawi sa iyang mga anak ang akong bahin ug ang 1 ka ektarya nga gihatag ni Papa kang mama isip bugay sa ilang kasal? Ikaw pa to katapusang pangutana. Samok kaayo ng yuta kay wa makauyon ang 4 ka mga anak ni Papa sa una niyang asawa nga nagminyo si Papa kang mama. Kung amo kining ipabuak-buak karon samtang buhi pa si Papa, dako ba gasto? Kung ibaligya na ko ang akong bahin, pwede ba? Unsa may pamaagi? Palihog, tabangin tambagi ko. Kini ang akong suliran, Angelica. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og kauban of course ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema ninyo sa mga ginadiling droga, mga personal nga mga problema, mga emotional na to nga mga problems, hala ipadala na inyong suwat no sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Okay? Letter sender na to karong adlaw taga Kantipla, Cebu City. Gipadani niya sa ato ang official writers page no sa kini ang akong suliran. Nindot ni iyang kabahin ni sa yuta no sa iyahang papa nga gibahin-bahin kuno sa iyahang 5 ka anak ug apil siya. Pero naamang goy mga panghitabo kay nabiyudo naman ning iyahang papa unya naa siya'y 4 ka anak sa una sa iyahang asawa nga wa ni uyo ng iyahang mga anak nga magminyo siyag usab. Si papa naay 11 hectares kuno nga yuta ug nakuhaan kinig 1 ka ektarya kay ini man iya maninggi bugay kuno ngadto sa iyahang mama. Pero katong nataw na siya na pagdesisyonan kuno sa iyahang papa nga bahino na no ang yuta ngadto sa iyang anak, nagkagubot ang iyahang mga anak kay kuhaon lagi kuno nila ang yuta nga tuwa kuno sa iyahang mama. Sumo ni medyo gubot na ni kay 15 years old man siya ron unya 17 na iyang papa. Tax declaration ang kanang yuta. Okay. Una niyang pangutana, 11 ka ektarya tanan ang yuta ni papa. Tax declaration ang naa nila kay dili matituluhan under man sa CCPL. Unsa may buot anang pasabot anang yuta nga anang CCPL nga yuta ug ang ilaha kunon nga katungod. Okay, kanang CCPL no under na siya sa comprehensive na program nga diin ang grant ana ngadto na siya sa government. Di man sa ingon nga dili na siya mapatituluhan kay pwede man na ninyo mapakuha og exemption. But that is also enough nga pwede as proof of ownership ninyo ug sa imuhang papa nga pwede na siya mapasa ngadto sa mga anak. No? So kamo kay 11 ka hectares man na siya unya 5 man mo kabuok, pwede na ninyo ma-divide among yourselves kung ugaling mawala na ang inyong papa. Ikaduhang pangutana, sa iyang nahibaw-an 11 ka hectares kining iyahang yuta apan nganong sa deklarasyon 25,000 square meters raman ang lot area ani. Dako ba ang gasto kung ipabutang sa deklarasyon nga 11 ka hektarya gyud ning yuta? Pila man sad kaha ang buhisan matag tuig. Okay. Dili na ingon anak ka sayon nga kung gusto ka ibutag 11 ug himo na ton 2020. Dili na siya. Ang atong basihan ana kung unsay nakabutanggod sa legal nga dokumento nga gi-issue sa atong gobyerno. Base nagtuo lang mong 11 hectares unya 2.5 hectares ra day ng inyuhang yuta. Palihog kuno og susi or gusto ka ipa-survey og tarong.
para maklaro. Kung pananglitan sa survey, 11 hectares gyud, kana pwede na to ipa-change kay naamantay legal nga basihan sigun sa survey plan, no? Or subdivision plan, no? Pero ug wala gani, then dili gyud pwede. Ikatulong pangutana, ang deklarasyon aning yutaan nakapanga ni Papa. O gibahin-bahin na ni Papa namong 5 ka manag-igsuon ni adtong pagkatao pa nako. Si Papa ang nagpirma sa ako ang bahin. Kung simba ko mawala si Papa, posible ba nga mabawi sa iyang anak ang akong bahin ug ang 1 ka ektarya nga gihatag ni Papa kang mama isip bugay sa ilahang kasal? Okay. The proper way gud untaan na is gidonate sa imuhang Papa ang 1 hectare ngadto sa imuhang mama or gibaligya para mapunta na niya. Unya, mag-execute na lang pod siya og deed of donation kay samtang buhi pa siya, madispatsar na niya para di na mo mag-away-away inig kamatay niya. Nga magpatakag ang kunay, may pagmahapsay na lang na nga buhi pa siya. Mag-deed of donation na lang siya kay maura man pud na ang buhisan nato nga bayranan. 6% man, fixed man na, no? So ingon ana na lang. Ikaupat og katapusan, samok kaayo ning yutaa, maugyod basta yuta, no, sos, kibaw gyud ta ana, sige lang mag-away, mawa ato ang pagkamanag-igsuon og kadugo lagi. Samok kay ning yutaa, way maka uyon, kay wala makauyon ang 4 ka mga anak ni Papa sa una niyang asawa nga nagminyo si Papa kang mama. Kung amo kining ipabuak-buak karon samtang buhi pa si Papa, dako ba gasto? Kung ibaligya na ko akong bahin, pwede ba? Unsa may pamaagi? Okay, una sa tanan, mabaligya ra na nimo imuhang bahin kung naa nagyud ang official nga dokumento nga magpamatuod nga imuha nagyud na ang yuta. Like I said, 2 ways samtang buhi pa imuhang Papa. Donation ang usa or deed of sale ang ikaduha. Either ana mo gyud nay mahimong pamaagi para mabuak-buak na ang yuta samtang buhi pa imong Papa. Kay kung mamatay na imuhang Papa, mag-extrajudicial settlement of estate mo. Kanang wa gyud mo nagkasinabot, makuyawan ko, nga basin di na hinuon mo magkahusay, magkabahin-bahin, kay mag-away-away na ang mga manag-igsuon. So mas may pa, ang ako ang advice, samtang buhi pa imuhang Papa, mo execute na siyag dokumento para mabahin-bahin na gyud na ang yuta. Siya'y magbuot, way makadiktar niya kung kang kinsa niya ihatag ang kanang yuta. Labi na nga, gi-equal ramang gyud na niya, di gyud po na pwedeng mahimong ma-invalid ang donation ngadto sa inyo kung siya mo'y mo execute. Okay? Kaning yuta gyud no, mao gyud ning usahay ko sa away sa mga pamilya. Bati kayo pamalandungon pero mao gyud nay mga mahitabo. No, ato gid unta nang likayan, no, dili manggudta nato madugta man tayo, ta man ta padong tanan ngano maghinakog man ta, no. Hatagan pod nato naghigayon na, no, mga half brother nato or half sister nato sama aning Angelica. Kay wa man pud na sila isa, no, na anak man panahimon pud na silang anak, kadugo man pud na ninyo nganong di man ninyo hatagag bahin, di ba? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Mana so sa ka Maayong adlaw kaniyong tanan ng mga suking paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jonathan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, paliw pagtugtog sa awit kinaguluhan. No arms can ever hold you. Never hold you more than I love you. Oh, it's true. Came to me from heaven, girl. It's true. If I ever lose your love, if I ever lose, I'll ever hold you more. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit.
siyang kaagi karon, maukinig sa kababae nga taga Sigaboy, Davao Oriental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga, Jonalie. Mapa, mananghid unta ko ninyo nga moadto ko og Manila. Mag-unsa ka man dito sa Manila, Jonalie. Manarbaho ko dito, ma. Kung ani ka lang di sa atong narbaho nak. Ay, gamay ra kayong sweldo din hipa, uy. O, naana mo sa ko'y kasudlan dito nga trabaho pa. Unya, kisa may imong puyan dito sa Manila. Atura ko po yung sa ilang tiya Bingbing, ma. Nag-chat naman ko niya. May sagot naman siya nga, atura ko may star sa ilaha. Saman, ato ning palargahon si Jonalie dong. Sige, palagahan na. Total, sakto na sa edad. Salamat ninyo pa. Ay, salamat intahon kay nakasuodan ko trabaho din sa Manila. Hi. Bago ka dito? Oh, oo, bago lang ako dito. Kakapasok ko lang. Bisaya ka? Oo, taga Davao ko. Parehas dito. Ako din si Ray. Jonah. Kinsa man tong naghatod ni mo, day, Jonah? Si Ray to, tiya. Imong uyab? Dili, tiya, uy. Kauban na ako sa trabaho. Mao ba? Onya, day. Kumusta man ang imong trabaho? Okay raman, tiya. Buotan naman sa among boss. Maayo hinuon kung mauna. Pag binuotan lang yun sa imong trabaho, ha? Aron magdugay ka. O, tiya. John, may isulti unta ko nimo. Unsa man na, eh? I love you. Ray. Mo na tinuod, Jonalie. So kada itong una ta nga nakaila, nakagusto na ko nimo. May chance ka ako? Ang tinuod, Ray. Ganahan sa ko nimo. Ha? Nga sa ato pa, uyab na ta? O, Ray. Ako na kang gisugot. Salamat, Jonalie. Salamat ka. Wako nimo pa ito sa dugay. Salamat kayo. Mao ba? Nagkasinabot na di mo adtong Ray? O, tiya. Sa akong tanaw, buotan naman sa tong tawhana, day. Mayo hinuon kay nakauyo na nako ang imong iyaan. Oo, kay buutan man kuno ka. Kay buutan man gid ko. Og, usan asa ko na uyunan ni mo, Ray. Salamat, Jonalie. Ha? Mag-live-in? O, Jonalie. Gusto unta ko nga mag-live-in na ta. Total, dugay-dugay ang ta nga nakauyab, di ba? Kuan, Ray. Sige na, good. Kuan magod ka nang nahadlok magod ko nga mawa ka na ako. Maong gusto na ko nga mag-live-in na lang ta. Sige na lang, uy. Mag-live-in na lang ta. Salamat, Jonalie. Ha? Wala ka rigla, ha? O, Ray.
Kung mauna, hapit din ko mamahimong tatay ini. Maogi yun. Day, undang na lang tingali sa imong trabaho, day. Uy, ayaw lang dong, uy. O niya na lang siguro kung maundang kung hapit na kong mga anak. Ikaw good. Basta ha, ang pingi ba ng imong gimabdos ha? O, dong. Naunsa man ni si Ray. Sukad lang nga ng anak ko. Tagdugay naman kayo na siyang mauli gikan sa trabaho. Ay, nausab naman ang tawhan na, uy. Able! Able! Si Ray, mayo kay ni ano siya. Kadugay ko na mo nag-able, ha? Nagpakatuog pa ko sa tong anak dong, uy. Dagani mo katarungan! Gisag pa ko ni mo? Muabot ka na ko. Ablihin ko, ha? Kasabot ka, ha? Kasabot ka! Usa na! Usa na! Abi ba na ko buot na ni si Ray? Igawas naman tinuod yung batasan. Tumao naman siya mapasakit na ako. Maura ning imong ihatag na ako. Dong, dili man ka paigo sa itong panginahanglan din, he. Ang gamit pa sa bata. Dawat lang kung pilay akong ihatag mo. Ay, pareklamo ko. Ray. Ano sabi ni? Maor ni Sudan? Isda nga pinirito? Ray, gabadjat ko. Gamay rabi mong gihatag na. Nahibaw ka yun. Nga di ko ganahag isda, ha? Isa ba? Ayaw pinaga ko buhok. Sakit tayo. Bisit ka! Huwag kayo utok! Sobra na ka! Abi ba na kong buutan ka? Salbayas ka man na yung dako! Hindi ka was na galing tinood na magbatasan! Unya, ha? Usapan, reklamo ka? Hindi ko makagwantay na yung batasan, Ray. Upauli ko sa amo ang tanoon ko nga itong anak. Kukuin taon. Maunay na tabo ni mo sa Manila, nak? Opa. Og, pama, basta ilo ako ninyo. Nga niuli ko din nga may danang bata o may amahan. Ay. Okay ra na, oy. Ang man og mulahutay ka atong laki ha, nga pasakitan ka man kaadto. Dinig lang sa ato, anak. Pati man na lang imong anak. Mabuhi na lang kita si publik. Ha? Manarbaho ka? O, ma. Aron sa na ako ikaw suporta sa akong anak, ma ba? Asa man sa ka manarbaho? Ay, diniri sa ato mo, uy. Nakakita man ko nga naitindahan nga nagwantad og tindira. Mga play ko. Ana, sige. Ikay mag-igo. Maayo kay ni kay. Gidawatan ko sa tag-iya din sa tindahan. Og isagot rapod siya nga stay out ko. Naga? Naamoy energy drink? Na, amigo. Pili lang. Ay, salamat. Makapauli na gitawon ko. Naga,
Mupauli na ka? Time pa. Dili ba ikaw matong nipalit ka niya sa tindahan nga kung gitrabaho ano? Oh, ako yung taon. Ako sa man, mupauli na ka? Oh, Okay, ako na lang kang ihatod. ha? Ngano yung ihatod man ko nimo? Gusto lang kong magkaamiga ta. Kuan, at bang rabiya sa saya inyong tindahan ang akong gitrabuhan. Maong gusto ko nga makigamiga nimo. Ako din si Rix day. Jonalie. Mo ba? Single mom day ka? O, taon. Mo nang kayod in taon ta aron mabuhi. Ganahan ba kong single mom? Sus! Grabe ni mo. Bitaw, Jo. Musulti lang ko nimo sa tinoda. Ganahan kay ko nimo. Rix, Mo na tinuod Jo na. Bisag bag-o lang ta nagkaila pero special na ka para nako. I love you. O mayon ta o di ko nimo pakyason. tagilas ako panahon sa pag-unaon na, Rix. Noon sa man ko magsige naman hinon ko kunahuna ni Rex. Ay, naluoy man hinuon ko niya. Tinuod? Tinuod, Jonalie, imo na kong kisugot? O, Rex, ako magod nga nakita nga tinud na yung imong tinguha din nako. Mao nga ako nakang gisugot. Salamat kayo. Wa ko nimo paantusog dugay. Salamat gid kayo. Salamat nga imong gitugyan ako ang imong pagkababae. Love ti ka, Rex. Mangway katarungan nga, mubalibad ko si mong gihangyo na ako. I love you too, Rex. Dali aras panahon, uy. Walang ibaw, eh. 5 na may kabuhan ni Rex. Day, dayo na. Inangita ni mo. Kinsa man yan? Namutin sa to Babae man to. At walang to sa gawas. Ikay nangita na ko, ma'am? Oh, Unsa di mong tuyo na ko, ma'am? ikaw ba si Jonalie? Ang uyab ni Rex? Oo, ako. Nga naman di ay? Ako ang ka-live-in ni Rex. Unsa? May kalibin si Rex? Kung may nang mahibaw ka, nga may duha na may kaanak. Kinuha ko. Maong palayo ni Rex. Silvaris ka! Juna! Mahimo paminawa una ko. Paminawa una ko. Silvaris ka! Iwala ni ko giilad. Dito akong ulitaw ka, pero naana di kikaipon. Imo may kilumpong. Jonalie, asaylo ako. Ang kuno na ako ni sa... Kay wagi kong mutugaan ni mos tinuod. Ako ni gibuhat kay mahal ti ka, Jonalie. Ug sa pa, gusto kong makabaw sa akong kaipon. Unsa makabaw sa imong kaipon? Unang nakasaang akong kaipon. Unsa? Nagbisyo siya, bisag may anak na mi. Pero ako sige pasaylo. Kaya di ko gusto nga maguba ang amo pagbuyo. Pero sa diyang niabot ka sa akong kinabuhi, andam ko siyang biyaan. Di ka lang mawa na ako. Dili, Rex. Balik sa imong pamilya. Mas nagkinahanglan sila ni mo. Dili, Jonalie. Andam ti kapakaslan. Kaya ikaw ang gusto kong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Rex. Baby, frozen tears, it was hard. I'll never give up. Isagion sana ko paghingiling si Rex. Dili gid siya mobiya na ako. Kay lagi, love kaayo ko niya. Sa pagkakaroon, may duha na mi kaanak. Og nakasal na sab mi. Dinhin na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo.
More power sa RMN. Mao ka naman yung kaagi ni Janelle nga taga si Gaboy Davao Rinta. Bansa awit nga iyang kitangan, awit ka nagalaan. No arms can ever hold you. No arms can never hold you more. No man can never love you. Ang mga kaaging gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Gari o gabos sa direksyon ni Priscilla Regan. Kamu usap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papanaw. Sa inyong nagkalain-lain kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa Osaka. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa Osaka with Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania, Boulevard, Cebu City. Pabagay kada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyo. Silent tears without Iyag na may mulandag si mga huna. Huwag tungod ni ini, natawag kini nga itong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo doktor ni Obra ug attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Ruli, 78 anyos, taga Vito, Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga katul-katul nga mikalit lang og tubo sa akong mga bitiis. Aron inyong hisabtan, sugdo nako sa batanon pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Na, kaon og daghang utang ha. Oma. Ana gyud, aron dili ka daling masakit. Na, lisod na oy. Dili ko gusto nga mo gasto ta para lang sa tambal. Likay lang gyud ta ana sa gastuhan na ka kay wa gyud tay budget para ana. Oma. Skits kong ipon eh. Duwa na pa na ako sa basket og mada. Sorry akong buhaton para mawa ning sakit sa kong ngipon. Uy, nagdunot naman lagi ng imong ngipon, oh. Napagyulungag. Wala hinungdan nga nagsakit ma? Pasin. Saan nila ko ma? Sakit mo kayo. Pagkuha og ahos dito, be. Unya, isuksok diha sa imong lungag. Sige ma. Pila ka oras mo niya kung gisuksok sa kong hipon nga ahos eh. Huwag mo ang sakit. Di ko makaduwa ang paskit niya ni Upada. Magpapalit lang kong tambal ni Mama. Ha? Mo inom kag tambal? O ma. Unsa mas ang tambal ron, be?
Mga tanan ako dito sa pharmacy ma kung sa'yo mo ayong itambal ini. Unsa man, nakainom ka nagtambal, nak? O ma, Nya, kumusta mang imong pamati? orang-arang naman. Pero, nangatol mga kong lawas ma. Ha? Uy, hala. Nagpuwa-puwa lagi ng imong panit, dong. Unsa? O ako kay bahaw kung allergic ba lang ko sa tambal at kayo na. O unsa ba? Maong sukad adto, mahadlok na gyud ko moinom og bisan unsa nga tambal. Hangtod nga natiguang nako. O gunya, Pa! Pa! Ayaw lagi pagsigi og painit, oy! okay ra ko nak. Bas dili ko gusto nga way buhaton. Papa, oy, kuya kag ma-heat stroke, anak pa. Okay ra lagi ko. Basta iguman mo diya ha, so den diri ha. Oh! Haptusas kong panit eh. Na? Nasunog na yun na tungod sa imong pagsigig painit. Pagpakuha ra ko palihog sa akong apo og dahon-dahon dito be. Kaya ako ni tambalan. Pahirin na lang ka ng ointment pa. Ayaw lang. Mas ganahan ko mga dahon-dahon lang. Lakaw na. Yaralo. Salamat dong. Katulas akong panat, uy. Labi na gyud sa akong bitiis. Ala. Kadaghan ba og puwa-puwa ini? Ano man eh? Talawa na. Gano ka ni? Ha? Naunsa mo na pa, uy? Pa-check up na lang ka ha. Diligi ko ganahan. Unyang saan man mo pagkaayo, anak? Ay, ako'y kailaman na nambal. Ako ning ipatanaw niya. Duda na ko nga tungod sa imong kidney. Kidney? Oo. Kasagaran akong pasyente nga naiingon ani nga problema. Ang kidney may problema. Unya, unsaon man mo? Pagpalit mo og hinog nga kapayas, unya kana ang liso. Sige, amo lang buhaton. Pa, kumusta naman? Wa man mawanak. Hala, Awa, nanakahan man lagi na pa. maulaki. Ay, di gito ka mautingaling mananambala pa, uy. Hala, nanghupong naman ka pa. Unsa? Nagkagrabi na gyud ang akong gibati. Ang wa na ako masabti kay mikalit lang gid ni siya og turok. Di sa ko ganahan nga magpada sa ospital kay mahadlok ko kung unsay ilang ipatumar og ipangtusok na ko. Ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa batanon pa ko, gipainom ko og pain reliever sa pharmacist para sa sakit sa ngipon. Human adto, nangatol ko tibuok lawas. Posible ka nga allergy lang do. Ikaduhang pangutana. Karon nga idaran ako, mura masunog ang akong panit unya mulagom ko magpainit ko. Posible ka nga mawa pa ni o di na lang yun makasugakol ang mga sama na akong edad. Ikatulong pangutana. Human ako butangi og dahon-dahon ang akong sunog nga palit. Namuwa kinig maayo og nangatol. Hangtod nga mi grabe. Mao hinungdan nga miduol na gyud ko og mananambal. Sakto kaha ang iyang gitambag nako nga pakanon ko og leso sa hinog nga kapayas.
Ikaupat o katapusan. Posible ka nga miturok lang ni tungod sa akong pangidaron o naani koneksyon sa pagpamuha o pagpangato sa akong lawa sa batalon pa ko. Healthy man unta kaayo ko og kipangkaon. Palihog, tabangi og tambaki ko. Kini ang akong suliran, Rolly. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw. Dini sa tong programa kini ang akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga sometimes we are tested not to show our weakness but to discover our strength. Tagha mga pagsulay, no? Unsa bagyud ta ka isog makigbatok aning mga katalagman nga tong sa gubang, no? Linog, bagyo, baha, corruption ito. Purbida, puriagaba po, no? Okay, so, ang atong magtatampo si Rolly. Rolly. 78 years old. Senior si Lori, taga Vito, Minglanilla, Cebu. Musta na ba mga taga Minglanilla o mga taga Naga, mga taga Pardo, Jerry Nadila, Brian Nadila, Batayula, Lulong Bantilan, Tony Pilo, Jamie Pilo, mga LGBTQ, no? Si Mika K. Sa barangay Tungkil og si Josepa og si Junri Sabruso Inayawan Dam Site Joseph Tison Lialin Rabanis og si Julius Balili mga taga Minglanilla, no? Of course si Nestor og si Linda Pasaylo, musta naman, Ilpi Alpante diya sa mga taga Panadtaran family, mga Nilson, mga taga Kalingan, Karkar, Cebu, nga Alcosiba family, no? Musta naman da itong dahi akong nakailang nga mga singer. Si Ninya o si Genevieve, ha? Okay? So, Nanay Luz Bastatas, musta da sa Lantawan, San Fernando, Cebu. Julita de la Piña, di, musta naman ka, Ma'am Jol? Guwapa pa pagyapong ka. Alright, so going back to our sender, si Rolly, Gabito, Minglanilla, Cebu. Unang pangutana ni Rolly, may tugod man ni sa katul-katul baton boy nga nabati ito sa drama. Unang pangutana, sa batanon pa ko, ipainom ko og pain reliever sa pharmacist para sa sakit sa ngipon. Humanad to, nangatol ko tibok lawas. Posible kaha nga allergy lang to. Pain reliever, unsa mga ang klaseng pain reliever? Kay ka na mga pain reliever, unsa man na, paracetamol, acetaminophen, ibuprofen, saman kanang mefenamic acid, murag di man na siya maka-allergy. Kunagyo siguro ilain nga naka-allergy ni mo, Rolly. Kaya dugay-dugay naman po to. Batanon pagod ka na ito. Nga 78 na karon imong edad. So daghan na kayo siguro mga allergens, mga pollens, o mga pagkaon nga nakaon mo. Kaya ako bitaw, Roll, no? Sa una sa si batanon pa ko di mo ko allergy aning kapayas. Naon sa ba nga pagkaidadidara na lagi di na mo ko pwede mo kaog kapayas ay mga tol mo ko. Yan din ako kaginawa. So may naas kapayas nakaduhan ako nadala og emergency room kay di na ko kaginawa. Manghubag akong mahubag akong tanan, di nakasudang hangin sa akong paginawa. So as we grow older, yun siguro Roll part na sa normal aging process nga muluwer ang atong mga dipensya sa lawas, kadaghan na tag mga allergies, no? Kaduha pangutana, karon nga idaran ako, murag makusog murag masunog naman ang akong panit unya lagom kung magpainit ko. Posible ka nga wala pani, posible ka nga mawala pani o dili gyud makasuga ko ng akong sama nako og edad. 78 years old, nindot naman og magpainit ta, no? Pero kuan lang, controlled duration. Kinaaman ay vitamin D ang sunlight. So, kung mura kag masunog, ayaw lang po pagdugay kayo. Basin po as dosis o udto kang magpainit. Ayaw lang po din nga, no? So, di man dautan ng magpainit. Kinaaman siya vitamin D. Makuha na to. Nya,
walking. Sa akong nabasahan nga libro, old age ko no starts at 80. So 78 pa man ka, pa dili pa ka old. Bitaw na young old, na middle old, ug old, no? Daghang klase. So okay pa ka, Rol, ha? Kini magong atong panit pod, magdepende pod sa unsa poy atong ikuan, moisturize pag kuan ko nog lotion dia nga before ka mo adto anang lugar nga mainitan ka na naka sunblock ka, no? Naabay moisturizer ang imong panit, no? Kay yan mao ni katulong pangutana, human ako butangi og dahon-dahon ang akong sundog nga panit na namuwa ning maayo og nangatol hangtod nga ni grabe siya. Mao'y nanduol nga ko nga mananambal, hinungdan nga duol ko siya mananambal. Sakto ka ang iyang gitambag nako nga pakanon og liso sa hinog nga kapayas. Adi na ko kakomentaryo na kaya ako mismo allergic og kapayas. Ang ako lang ikakomentaryo nimo, Rol, inom ko na og cetirizine, kanang Verlex, no? O kanang mga anti-allergy, no? Pwede rin sa diphenhydramine or basta mga anti-allergy nga mga tambal, mawa ng mga ingunan. Kaya mamasala akong kuwan, akong balikon, mukaon ako og kapaya sa pagkakaroon. Di ko pwede. Nangatol na nga akong kamot, then na ito'y gitambalan to og dahon sa saging. Nawa, ginmagkaan, ang abot ko kong dermatologist, Doktora Buiser, ang akong kwada sa Cebu Veles. Naarang-arang baya po ang akong kamot. So, tambalan to ni Ma'am Julita Dilapinya og dahon saging, wa man maayo. Aning kupos-kupos o gamay, pero inom na lang og cetirizine para nga muhawa ni mong allergy. Kining naabaya tayo mga gitawag og mga eczema, na atopic dermatitis, nga mo dry ang atong panit, mo katol, ma-inflame. Unya, di may na siya contagious, pero kuan kayo, kanang hassle kayo. Kay, mali, katol, unya, di ka may mutang. So, dali ka sipunon or ubhon sa pindi sa dagan sa panahon. Okay? Sunod nga pangutana, posible ka nga niturok lang ni tungod sa akong pagidaron o naa ni koneksyon sa pagpamuwa o pagngatol sa akong lawas sa batanon, healthy pa man unta ko atong gipangkaon ako. So katong mga gipangkaon nimo sa batanon pa ka, wala na to, kalimti na to, lugay na to kayo. Ang atong concern karon nga as part of normal aging process, mo lower ang atong immune system, dalita matakda na ni mga ingon ani nga mga allergens, o niya maglikay na lang. O kumananglitan, allergy ka sa usa ka butang, maglikay na lang ka, o niya wanag ko mo sa limpiado ta, Ruli, ha? Before going to sleep, mandrapo, mamuna sa tail, para nga na may mga dust dia, mga pollens, ma-eradicate, tumawa. Alright? Tinaot, nakasabot ka sa kong speaker ni Morol, lungan to sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa, kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rini Obra. Ningkamo tagil ko, ha? Dagang ba po kukuha may balian ning kinabuya? Dagan, kaya kukuha may bali. So, kibaw kung saan pagpadako ang mga kanding kung mga pabo. Alright, so, from all Wasers, Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatakaraman. Daghang salamat og maayong adlaw. Mana so sa ka aw. Maayong adlaw kaniyong tanan yung mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Uno. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi. Palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Bakit kung sino pa? RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga-Dumlog, Talisay City, Cebu. Agad matatampo nagdasingan nga Uno.
Happy 6th anniversary, mahal. For you. Oh, wow! Ang ako paboritong cake. Thank you, mahal. Happy anniversary. You're welcome. Nasa ko gift para nimo. Oh, unsa ba na? Di ara o. Ablihi. Uy. Ang akong gipangandoy nga relo? Yep. Mahal. Kamahal, ani. Pero nahibaw ko nga mao na makalipay nimo. Mahal, I love you. I love you too. Minyo na mo eh. Nagdali ka ba eh? Ha? Ay, anarag mo pa dong ka-perfect na sa inyong relasyon. Sa pa magigipabot ni mo? Anong dili pa mag-propose? Napo bayaran nga ba eh? O gusto na ko nga kung ma-impas na to. I-surprise na ko siya sa bahay-bay. O ato na ko mag-propose na kay. Bitaw sad. Ay noon, okay ba, masan ko nga magkapaabot pa si Kay. In love ko kaya na ni mo. In love sa kayo mo susagusa. Oo, natural. Sakto gyud na imo dong. Wa sa ka makig-live-in ni Kay. Unya imong gisiguro ang inyo puy anan una ka mag-propose. Gusto na kong hatagan og mayong kaugmaon si Kay, ma. Swerte gyud kaayo siya nimo nak. Tagsa na lang ang tarong nga lalaki karon. Og usa ka ana. Swerte sa ko ni Kay, ma. Maong di gyud nako siya usikan. Hello, mahal? Mahal? Oh. Mahal. Naghila ka? Ganun ka? O sa'y problema, ha? Nataktak ko sa trabaho. Unsa? Nga naman? Gidaot magugus akong kauban nga na ako na ko'y relasyon sa abong supervisor. Oh, o ba? Unsaon manin ako, mahal. Ako ra ba may gisaligan nilang mama? Sige lang. Ayaw na paghilak. Mangita tagpagi. Oh, di siya pwede mo apply din sa atong kumpanya, eh. Suwayan na itong hangyo ba? Di lagi pwede nga manag-uyab ka o bas trabaho. Mo manay balaod sa itong kumpanya. Ug usa pa, nakailangan nga itong mga kauban ni Kay. Di na ito pwedeng ilimod. Ay, saan min ako eh? Ay, pangitan lang og laing katrabahoan niya. Nagilan lang ng good siya trabaho ba eh? Asap. Ani na lang. Asa man? O, sa kag... Ako nalay... Muundang, ha? O niya, si Kay may pasudlon. Unsa? Mayabag na ka? May mas mayabag ko maguna-una nga. Wa ko'y matapang ni Kay. Bay? Sigurado ka? Buhaton na nimo para nako? Andam kong buhaton na tan. Para ni mo, mahal. Thank you, mahal. I love you. I love you so much, mahal. Unya ikaw, nak. O sabay pa kwarta ni mo. Mangita ra ko laing trabaho, ma? Nak, dili ba mo nagsobra ra sa imong sakripisyo para di Kay? Ma, mas pilion ako nga sobra-sobra nga kumahatag niya. Kaysa na ako'y pagkuwang niya. Oh, no. Congratulations, you're hired. Thank you, sir. Musta naman ka sa bago naman trabaho? Okay naman, bay. Medyo nag-adjust pa. Si Kay, kumusta man? Okay naman. Karoon pa ko nantay sa iyang batasan nga friendly mo din kayo sa Beno. Oo. Okay. Nga na-ana, gina siya, bay. Maong
Dali ra na siyang makaamiga. Dili sa mga babae, bay. Sa mga lalaki siya friendly. Oo. Huwag na siya ipili, good. Mo ba? Sige ba ya? May buhaton ba ko? Bye. Mahal, na ako'y hangyo ba? Unsa man na, mahal? Pwede ni mo badlungon ang imo amigo? Kiwawan man ko nga magsigisig tanaw na ko while mag-duty ko. Sige. Ako rin bahala mag-istorya niya. Tinood na, kay nandiid mo ko niya. Usa? Nga naman? Naikausa nga ni gawa siya sa opisina sa bago na mong manager. Kalkaking buhok. O naisyo na siya dito sa trabahuan. Unsa pa'y? Maumsad na isyo niya sa una sa iyang gitrabahuan. Bay, dili ka tinuod tong mga gipasangil nila ni Kay? Bay. Ako rin manawag ni mo kay ni ako silang uno. Kinsa mo ang kastorya ni Kay? Sige na. Sige na kay mahumanaw niya tog CR. Bye. I love you. Hayop ka. Oh, no? Kamayo din akong pag-aila di mo, no? Oh, no. Pahawa sa kong atubangan. Kay basig unsa pa'y mabuhat ako nimo. Pahawa! Bay, pila ka buwan o ka nga nagsigig inom eh. Nga, di ra ba kunukat mo tarong kaon? Bahala na, bay. Wala ko yung bukil lang mo. Matay ko. Wala kwinta nga akong kinabuhi. Bay, ay pagkamati itong babayhan na, uy, nausa. Tunay, ako na silang gisumbong. Silang duha sa mong manager. Natak-tak silang duha. Bay, padayon si mong kinabuhi nga wanas kay. Ipakita niya kung sa'y iyang giusikan. Bay. Nalipay ko nga okay na kanak. Dawat na ako, ma. O, di pa mo sa duwahe ang tanan para mangita ko laing babae nga deserving sa kong love o pagpangka. Maog yun. Moabot ra ka doon niya na ang hustong babae para nimo. Oh, no. Nangunsa ka din eh. Wag yung ko makasulti ni mo, Ani. Sorry. Di na kinang... I love you. Okay. Naibaw kong nasayop ko. Ang kuno na nako. Pero please, hatagi kong second chance, uno. Dili na ko kaya nga mawa ka. Ikaw rin ginag akong kimahal. Unyay mo laki. Usaom ni mo. Uwa naman mi. Ikaw rin ginag akong piliun. Promise. Dili na ko magitaglain. Maong maluoy ka. Padayon na to nga ito nasugdan. Kay, mahal pa sa tika. Hugunta, di na mo usikan ng ikaduhang higayon nga akong ihatag. Salamat. Salamat, Uno. Mahal, ayaw na kukuha ako sa trabahoan, ha? Nga naman. Overtime ang koron. Siyempre, para makatigom ko sa atong future. Sige. Unsa naman oras, ha? Wa pa man mag-chat si Kay kung ni-out ba siya. Sigurado ko nga wa pa ni hapon. Ako lang siyang dadaan sa office eh.
Lakaw na, sir. Pag-ulang. Kikuha siyang Paris. Mao ba? Yes, sir. Ay, mo sila, Jeep. To sa parkingan. Okay. Uno? Nganong... Di na gudi ka mausap. Gipatuo ko ni mga buwag na mo sa mulaki, ha? Usa man iki. Buwag nga kini mo sa. Nailad daw sa kuni mo. Uno, sorry. Pagpili. Kanang imong laki o ako? Uno, please. Pagpili! Magdos ko! Og bisa gustuhon pa na ako mobalik ni mo, dili na pwede kay may umaabot naming anak. Sorry, Uno, pero dili na kita pwede. Pasaylo ako. Okay. Pait kayong naunahon, nga sa tanang sakripisyo nako, sa tanang pagpangga o pagmahal nga akong gihatag ni Kay. Kasakit today mo'y bahos ang tanan. Ug suka na to, taning kamot ko nga wa naging communication pa niya, kay dili og dili nagid ko magpadani og balik. Dili na lang kutob, daghang salamat sa pagtigading akong tampo. More power, RMN. Mao kada may kalang kaagi ni Ono nga taga Dumlug Dalisay City, Cebu, uban sa awit ngayon kay pangayo awit nga nagalahan. Bakit kung sino pa? Ang mga kaagi gibuhatan o duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpamina.